Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Bueno, may buntag. Happy weekend, Sabado karon. I love you, Sabado. Kahit linggo. Inom daw komersyal mo na sa una. Abot na magkasigwan na. Ako, kabot na ko na. I love you, Sabado. Ito, Sabado karon na mga kapanyawan ha. Tapit sa utso na sa bulan sa Agosto, tuig 2026, may buntag ka na tantanaan. Kalaman ni kay sikay na pundag. Ito mga obligado lang masayo o bangon na karong adlaw. Ay Sabado. Pero katong mga way trabaho Sabado, wapoy klase, na-relax kayo. Tug pa. Kahapon atong nagibiyahan tong atong gisgutan nga may tungod sa mga pagkaon nga makapahinay sa atong utok ing wasab sa tuang nga memorya. So ato nang ipadayon karon mga kapanyawan ha. Kadtong mga natural nga pagkaon nga pangpalinaw sa tuang nga memorya. So unsa man ni ato nang asaron niya. Dari Japon sa atong nga programa Kasikas sa Panglawas. Nagyato da kanato sa SED Marketing Incorporated na may tigama sa mga produkto sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, ato ang SED Celebrity Kojic Soap o SED Celebrity Beauty Soap. Nga kini nga tanang nga mga produkto available na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria diya sa inyong mga lugar. Diya sa may Panabo City, dahil buntag sa may New Pandan, naani diya sa may JCA Wheat and Dry Goods. Sa Kapalong Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. Sa may Nabunturan Davao de Oro, nasa Mabuhay CLC Grocery. While diya po sa may Bisayan na Village sa Tagum City, nasa KM Joy Store. So naani diya mga kapanyawan. Ato nga pagbalik na dali kita na itong hisgot ang mga natural nga pagkaon, mga pangpalinaw sa memorya. Standby lang. SED Health Report. Health Report. Paspas akong heartbeat ba nya kanang murag perminti ko madunlan ini kaon magpa-check up na ko mao na dayon to na ako'y hyperthyroidism pag try na ko take atong SED Panyawan capsule karon dili na kay ko magpalpitate ay effect gyud Jean Fuentes 42 sa kay Mito Basak sa Nicolas Cebu City. Ang kaepektibo ug kamilagroso sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, a quality product of SED Marketing Incorporated. Ang sobra sa pagpabaya sa atong kahimsog mamahimong makahatod ka nato sa mas delikado nga sitwasyon. Mao ka ng ania ang SED Kogon Herbal Capsule. Aduna kini Kogon plant, banaba ug makabuhay herb, hiniusang mga sangkap nga natural ug nindot sa kahimsog, makapabiling kondisyon sa atong kalawasan uban sa saktong dieta ug ehersisyo. SED Kogon Herbal Capsule, arang sa maayong kalawasan ug kahimsog. SED Kogon, lawas bas Kogon. Mahinungdanong pahinumdom, ang SED Kogon Herbal Capsule dili tambal ug dili mamahimong itambal sa bisan unsang balatian. Well, balik ta mga kapanyawan. Padayon ta, mga natural nga pagkakaon pangpalinaw sa memorya. Number 1, mani o almonds. Number 2, isda sama sa sardinas o bangus. Number 3, malunggay, alugbati o abukado. Ikapat, saging o itlog. O ang ikalima, green tea o dark chocolate. Pero moderate lang ha, dili pa sobrahan kining pagkaon o chocolate. Samtang nga mga angay pod likayan
aron na mukusog ang memorya. Number 1, junk foods o soft drinks. Kaduha, alak o sigarilyo. Ikatulo, kanang kulang bitaw sa tulog o sobrang stress. Pantiman ha, ang atong utok sama sa hard drive sa lawas. Kung kini napuno sa basura, muhinay ang sistema. Tuampingan kini pinagi sa insakto nga pagkakaon, insakto nga pagpahulay. Kung tinaw ang panghuna-huna, klaro usab ang atong direksyon sa kinabuhi. So muna mga kapanyawan, nga importante yun nga klaro o tinaw ang ato ang panghuna-huna, ang masab ang ato ang utok. Mato ang mga pros and cons, mga dili o gusto nga ato ang himuon. While sa pikas bahin po da mga kapanyawan, kana bitawng naka-experience na ba mo, nakasulay na ba mo? Kanang pag-inom o kanang tubig sa pipino or cucumber water sa buntag. Tubig sa pipino, no? Mataga buntag. Sigon sa mga pagatuon po mga kapanyawan sa mga eksperto, doon na day kiniya na pulo ka mga benepisyo sa tuang lawas kung kita magainom og cucumber water mataga buntag. So unsa man nga mga benepisyo? Atong nga sayron sa atong pagbalik, standby lang, diriya pun sa tuang kasika sa panglawas. Karamdamay laganap na sa buong mundo, kaya't mag-ingat ka. Food supplement na sagot ang iyong kalusugan. Yan ang Set Panyawan. Set Panyawan Capsule Plus, purong herbal, natural and no side effects. Kaibigan, health is wealth, piliin mo Set Panyawan Capsule Plus. Set Panyawan Plus Capsule. Mabibili sa mga suking butika. Well, balik ta mga kapanyawan. Maman naman ta mga pagkaon nga makapahinay sa utok og memorya. Dari na pod ta mga kapanyawan sa tubig. Cucumber, water, kay dunay benepisyo nga mangkon ang ato nga lawas. Kung maginom ka niini matag buntag. Ang cucumber water or kanang tubig nga doon na bitaw ay sagol pipino. Tangal mong pipino ng tubig niya mong ginainom. Kay matod pa sa mga eksperto, dili ni pang pagwapo, pang pagwapa. Kini usab, usa ka simple nga pamagi aron na limpyuhan ang lawas o gipabilin ang kahimsog or kabaskog. Kung kini ginainom sa buntag, maghatag kini og presko nga paggasugod sa lawas o motabang sa lain-laing aspito diha sa tuang kahimsog. So niana mga kapanyawan ang napulo kabenepisyo sa cucumber water sa buntag. Number 1, makatabang sa hydration. Ang cucumber water maghatag og adugang lasa o lami sa tubig. Maong kanunay ka nga muinom. Ang hydration importante para sa insakto nga lihok sa organ, sirkulasyon o enerhiya sa tibuok adlaw. Ikaduha, ginalimpyuhan ang lawas or detoxifying effect. Ang tubig nga adunay pipino, adunay natural nga detoxifying properties nga mutabang sa pagpagawa sa toxins pinagi sa pag-ihi. Makatabang kini sa atay o kidney aron mas epektibo ang ilahang paghinlo. Yumaw na mga kapanyawan ang benepisyo kung kita mag-inom nga nang gitawag og tubig sa cucumber or kanang tubig nga tuang sagulan or humulan o pipino. Kapikas bahin po da mga kabanyawan, mga sakit nga ma-experiencehan o masinati sa gabi kung taas na ang imong creatinine. Manay bantayan na nato unsa man kini, unsa nga mga sakit
nga masinati sa gabi. Nagpasabot kini mga kapanyawan nga taas ang imong creatinine. Number 1, kanang bikog or restless legs sa gabi. Usa kini sa kanunay ireklamo sa mga taong adunay advanced CKD. Mamahimong hinungdan nini ang electrolyte imbalance, anemia, nerve changes nga may kalabutan sa kidney disease. Restless legs syndrome or RLS. Kung adunay RLS, dili mahimutang sa gibati sa mga batiis. Mugaan lamang kini kung lihukon. Himuon, sa himuon. Magpahiling kung kanunay ang bikog or restless legs, ilabi na kung may diabetes, high blood pressure o aduna kay kanhi problema sa bato. Pagpundo sa waste product sa lawas, taas nga phosphorus, uga nga panit. Dili tanang katol tungod sa kidney disease. Pero kung kini nagabalik-balik, inubanan sa abnormal nga kidney test, kinahanglan kini nga masusi or ma-eksaminasyon o ma-eksamin. Ang himuon, magpahiling kagyod sa doktor kung dili na mawala ang pagpangatol o nakapikto na sa imuhang pagkatulog. Alright, sunod. Number 3, makatabang sa pagpaubos sa timbang. Kini low calorie drink nga makatabang sa makatabang magpabusog nga dili magadugang o gadaghan nga calorie. Mayo kini kung gustong magmino sa timbang o ipabilin ang insaktong body weight. Number 4, ginapanindot ang panit tungod adunahan sa antioxidants o vitamin C ang pipino. Manisumpay din, no? Pero burag nakabsan tag-oras na mga kapanyawan nato ni padayon ha. Diriya po sa tuwa nga kasika sa panglawas. Nga geto na kanato sa SED Marketing Incorporated. Nga may tigama o tigapudapod sa mga produkto sa manalamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ganato ang SED Panyawan Plus with Mangosteen nga bilabol na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria diha sa inyohang mga lugar. Salamat kayo may muntag natong tanan. Ako gyapon ni Siga Panyawan Bernard Pantalyon. Amping yapon ta mga bay. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalyon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga gayon sa samang takna ug samang istasyon, ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.